sa panihapon sa mga apostoles. Ikaduha, unsa ang iyang masaysayon na sukaranan sa tinuuhan o kultura nga kinaiyahan natong mga Pilipino. Ikatulo, aduna ba kinitindikal, sacramentological o eklesyal na sukaranan? Usa ba kini kasaulugan nga paraliturgical? Ikaupat, anaa ba kini kalambigitan o kahulugan sa atong pagtuo? O usa ba lang kapanagtigom sa mga labing pinili o inila sa atong katilipan? Ang mga pare nga Espanyol, maoy ni pasimunan ini kalihukan nga magpili og 12 ka lalaki nga maoy pubarog nga mga apostoles. Kini mao pagpili alang sa nasantan nga paghugas sa mga tiil sa apostoles nga usa ka dilaing kalihukan sa hapon sa Huwebes Santo. Gitawag og mandaton. Ang mandaton ibahid sa tulo: ang pagbasa sa Ebanghelyo, ang dramatization of the gospel narration, diinuban ini ang paghugas sa tiil sa mga apostoles, ug ang platika nga maoy magpatinaw sa maong rito. Sa ugto sa Huwebes Santo, kauban sa Padre Cura Maruco, ang mga apostoles pagasilbihan sa mga principales del templo sa panigudto. Ug kining maong paginambitay naglarawan sa mensahe sa mandato. Gihubad sa pili nga usa ka paglarawan sa katapusang panihapon ni Kristo ug sa iyang mga apostoles. Ang ritualization of the panihapon sa mga apostoles makakuha usab sa iyang Bibliyahon na tinugdan. Exodus verse 12, chapters 1-20, for the Jewish Passover. Dinhin ini mao basahon. Ang Ginoo nagamando na ang paningin sa pagsaylo pagasaulugon sa tanang mga Hudeo ug sa ilang mga kaliwatan. Ang panihapon sa pagsaylo mao ang katapusang panihapon sa mga Hudeo dito sa Ehipto. Sa wala pa sila makadawat sa amahanong pagluwas sa Ginoo, sa mga Ehiptohanon gilabay ang latusan ng mga katunigan sa Exodus. Ang mga Hudeo nagsugod sa pagbalhin sa balaanon nga kasuguan ngadto sa usa ka rito sa pagpangako.